Kansay mo kupot sa padol. Ikaw lang, nak. Lab man ta ka. Thank you, pa. Sugod na mo! Kinsay una. Kita ka to. Luyuan ang kahumayan inyong barangay. Di ba ningon mong naikrisis? Di na tinaday. Wa palay mo harvest. Mao nga. Kung gusto kang mo ikyas, sibat na! Ano dugay ka, paksit ka! Dagan dyan! Dagan! Ako una. Patog pa rin naglabay ang bangkaw, bay. Tulong ka mo dagan ni Butating, oh! Nebe! Yeah! Kausara! Wala ka parong! Daganting! One shot ra! Paksit Bilbil! Patay mo ka, Brad! Hindi! Ayo, am. Dagan inig-ihap na kog 5. Ha? Tikasan gining bataan eh. Tikasan. Dagan lang ang sakto, Brad. May lingi ay. Puli-puli tag lugar, bay. Good shot, man. Agay. Ang sukarap. Inigo kay Busqueda. Iwasina! Unay! Agay! Dulan Tutski, oy. Nabarag Tutski lagi. Hubog na Tutski. Pasigang over na, kaya dito man nagpasiyo gabi eh. Ibangon pa ko sa, oh. Ibangon, oh. Uy, pambiyag! Pagdirin nyo! Kaya boy, tagay tagpan na. Tagay tagpan na. Nga, nabaya! Kadungga ba? Dungga ba nito? Tutsi! Anak! Ano man ka? Sa may nag-aaway ni mo.
Relax lang ha, relax lang. Gamay ra ng yayal. Naman papa. Ayaw ka adlok, pangga. Pagdiban! Napatay ni Patsyo ang anak ni Boske at mahinungdan niya ni Olbo ang grabing kasuko sa Pangulo sa Tribu Afro. Paatan ka si Patsyo! Magpaabot na ba sa taas sa panahon para masampayan ang atong sugilanon? Siyempre, dili! Kailangan na mo! Nakahimutan na ang ikaduhang sumpay sa ikapitong yamto dito manon! Usa pang ito! Ang naisumpay ni atong sugilanon! Patsyo! Ang panggilan